Damdam! Damdam! Ano pa? Ano na din mga sapatos, di ho? Paano lipatan ko ba mag-imos na? Himosan ko Sus, pa. sus, kagina pa na Opa. kalinapta! Pudyota na da! Ako pa gina na pahimuson nyo? Ha? Ano mo sa gawin sa akon? Hindi na Muchacho? maliwat pa, hindi na maliwat pa. Hindi na maliwat! Pirmi-pirmi lang na ginabili nyo ng mga sapatos nyo! Daw muha ko nga sige na panghimos, Opa. pirmi-pirmi! Opa. Saan ka mo magtinanda ang mga linte ka mo? Ako kinepirmi manghimos? Ha? Opa, hindi na maliwat pa. Pirmi lang hindi maliwat! Oo. Ipakalo ko ni karoon talan si Tenjin yung mga sapatos yun eh! Lipatan ko lang pa kayo namunyag pa ko pa nag... Namunyag ka ano? Ha? Opa. Pirmi ka lang yung may rason! Oo. Pirmi lang kay Kuya ka ulat-ulat di sinyo Opa. ang mga imos! Tapos tigilan lang tawgon na baka mo ka magsingkita dyan ko! Pamatyagan nyo di sa kondo muchacho linte! Opa, oh. Pagkatapos mo di baka na tong ito! Ha? Opa, pakano ko lang ito. Baka na tong ito! Hindi ka karoon ma! Jacob! Ano ma? Langga! Liw ko ni bihimo sa mga shoes mo. Ginatawag ba, how? Ay langga, nang kayang shoes mo, galap ta? Paano naman ma? Himusa niya na abi langga ho. Kay ka ano ka mesis ang imo nga room. Bago pumasok ako yung toy ma? Langga, ti pwede mo man lang na mabutang ana yung imo nga toy karon lang na bala. Sige na. Ay, sus, sipa mo gidhaw. Langga ay. Jacob, langga. Jacob! Langga. Naginasugo mo ko yung bebe makaw. Ti langga, kay imo man yung mga shoes, kinanlan mo ni Hindi Elfix. ko yung ganima. Pulot yung ton sa lima ho. Oo, langga. Sige na, himusa na na. Ay, para makaplay ka na. Ma, Langga. are you kidding? No, langga. I'm not kidding. Sige na, bala, himusa na ni... Ay, sus. Jake. Ay, langga. Jacob. Ay, sus. Himusa. Uy. Langga. Enough na na. Sige na, langga. Jacob. Langga, fix na. I-fix ng imo nga Hindi shoes. na ko yung makaplay. Sige na, kagilanap Hindi ka. mo Sige na, naman sige na. ginasugo yan, ma. Ay, langga. Bala mo. Ma. Sige na. Uy. Ang saldi ko ma. Uy. Uy. Ay. Jacob, langga, ginabala. Ma. Ay, Jacob, bala mo. Ma. Langga, sige na, fix ng imo nga kwan, nga mga shoes. Sige na. Langga, sige na. Jake. Langga. Jacob, please. Ay, sus. Langga, sige na. Langga, ang sus na. Jacob. Jacob. Ay, langga, don't be upset. Langga, don't be upset.